Gihagit ni Vice President Sara Duterte ang tanang taga-gobyerno nga magpa-drug test. Ilabi na si Pangulong Bongbong Marcos. Human subling gibutyag sa iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga matud pa drug addict ang Pangulo. Atong sayro ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, gawa sa mong assumption ni VP Sara, giuyunan sa niya ang nahimong statement sa iyang amahan nga nakasinati na ang nasod og fractured governance. Karong adlaw ipangunahan ni VP Sara ang Thanksgiving activity sa OVP didto sa Isabela City sa Basilan. Hindi ako tao na nagpapaareglo. Tsaka hindi ako tao na nabibili ng pera. Kini ang tubag ni Vice President Sara Duterte dihang gipangutana kung lauman ba nga mag-reconcile sila ni Presidente Bongbong Marcos tungod sa bangi nila karon. Lunes sa gabi, dihang gibutyag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga dunay fractured governance sa nasod ubos sa administrasyon ni Presidente Marcos. Uyon ang anak ni ini nga si Vice President Sara Duterte. I agree with fractured governance. I was a member of cabinet, so I have personal knowledge. Uyon sab ang Vice President sa gisulti ni kanhi Pangulong Duterte nga drug addict matud pa si Pangulong Bongbong Marcos. I agree with the assumption that he is a drug addict because he continuously refuses to do a drug test. Mine is assumption. I think the former president has evidence that he really is a drug addict. Hagit karon ni VP Sara nga magpa-drug test ang tanang ana sa gobyerno. Tingnan natin ang katinuan ng lahat. Diba? Pa-drug test nyo din yung AFP. Pa-drug test nyo din yung lahat ng PNP. Tungod sa mga giatubang ni ini karon, sumala sa bise, ginatabangan na kuno siya karon sa gobyerno. We are actually preparing right now list of proof that they are the whole of government is going after one person, and that's me. Ginapangayuan pa og pahayag ang Malacañang labot sa gipahayag sa bise. Sa seguridad sa bise, dili na matud padawaton ni VP Sara o galing dunay idugang ang Presidential Security Command nga security personnel niya sanglit wala na siya salig sa bisan kinsa sa karon. Karong adlaw, mitambong si VP Sara sa Thanksgiving activity sa Isabela City sa Basilan, subay sa anniversary sa Office of the Vice President. Mibisita sab siya sa Busay Elementary School sa maong lungsod alang sa tree planting activity, subay sa A Million Trees campaign sa ahensya. Sara, karong mga tak na parayong ginapahigayon na ang press conference ni VP Sara dito sa Zamboanga City. Ug usa sa mga naisgutan mao ang pagpasaka og patong-patong nga kaso batok kaniya sa PNP. Tubag ni VP Sara mupasang at sab sila og kaso batok sa PNP. Initially, ang gisgutan ng mga kaso mao ang disobedience, kidnapping ug robbery. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.